Tagpulong kinabuhi anda bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw mga kabanglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumanya. Pagtuog paglaong, higala na wata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Og karon, ania ang imong kapaglaom. Ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Mayong buntag kapag laom, no? It's July 15, 2024. Dali na dyan kayo mudagan ang panahon. And praise God. Bisan man sa mga kasakitan, bisan pa man sa mga pagsuway, ng damang sa kinabuhi. Atang gitagaan na po og lain nga kahigayunan nga makahimo sa ito nga programa ang pamalandong sa kabuntagan o kini si Kapaglaom GC ang makig-uban kanimo kapaglaom. Okay, and thanks God again kay iyang gilugwayan atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? Gitagaan ta niya mga panalangin, even mga unseen mga panalangin, pagsuway as well na nakahatag na itong dugang kaligunan o pagtuo ngadto sa itong buhi nga Diyos. Okay? O mayroon man sa mga answered prayers, no? Pasalamat ana ngadto sa itong buhi nga Diyos kay kanang gitubag niya ang atong mga pangaluyo po bisan pa man sa itong dako kayo nga kakulangon diya sa nga tubangan, no? Atong panimbaya diya ang atong kapikas kinabuhi kapag laom Michelle, mayroon si AG, ngadto sa akong igsuon nga nasa Malay-Balay Bukidnon sa tibuok niyang pamilya, no? O sa atong mga kapaglaom as well, mayong buntag kaninyong tanan, mayroon sa itong mga layman na sign sa dindin nga dapit aron maandam ang atong mga umaabot po nga mga programa. By the way, mayong buntag usab sa itong mga speakers, no? Sa itong 7 nights nga gihimo nga health seminar nga anaa sa Barbac Complex. Well, in fact, nagsugod kagabi, no? Together with our speaker, kapaglaong pastor Traso. Okay, mayong buntag kanimo pastor. And ngadto sa itong mga newly baptized, no? Mayong buntag kaninong tanan dinhi sa itong dapit o sa tibuok kalibutan. Okay? Mayong buntag usab sa itong mga kaigsuunan, no? Ngadto sa itong mga kasilinganan diha sa Sangit, Toledo City. Ang atong uluhan karon kapag laom mo ang mga bugkos sa kaminyoon. No? Ang atong teksto makita sa Genesis 2 verse 18. Okay? Og dinhi nagingon, og miingon si Jehovah nga Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Pagabuhaton ko siya og katabang nga angay kaniya. Katabang, no?
ato ning tukion karon unsa ni nga klase nga katabang nga basta nagtuo mo nga kanang kuan ubos no. But before ta mapadayon atong hangyoon ang balaan nga espiritu nga makig-uban kanato mag-ampo ta. Mayugmaon nga Dios nga ikaw ana sa imong trono. Una sa tanan nagapasalamat kami sa imong dakong gugma nga sa makausap pa imong gipadayag pinagi sa paglugway nimo sa among kinabuhi midangat kami nining mabugnaw kayo nga sayo nga kabuntagon ug nami kaong gihimayo Dios tungod sa imong pagkamaayo. Salamat sa mga panalangin sa mga pagtabang sa gayon kami nagasampit niya kanimo o gining takna Ginoo amang gisumite namong kaugalingon diha kanimo tanduga ang mga kasing-kasing mga huna sa tanan nga na malandong sa tanan nga nang maminaw sa tanan nga nagtanaw usab nga kining imong pulong karon nga mong pagatukion paghisgutan masulod kini sa among tagsa-tagsa kalimpatakan mahimong gabayan halin kami mahimong matarong diha sa matubangan samtang kami nagkinabuhi ning gubot kay nga kalibutan o hikapa ang mga kasing-kasing o sa kanunay Ginoo abli usab amo kining masabtan amo kining gitugyan diha kanimong tanan mayngon man ang kapasayloan sa mong tagsa-tagsa kakasaypanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus kami gampo. Amen. Og sa dili pa gid ta mo sugod sa pagbasa kapag laom ato kining paminawan kining usa ka malaumon kay nga alawiton.
We're back kapaglaom sa atong programa ang pamalandong sa kabuntagon ng kinigapos sa kabaglaom GC. Daghang king salamat sa matahom kay nga awit no nagapahinumdum ka nato sa matag usa nga kanang if ever nahimulag na ta balik ta sa pangalagad no o ato yung unahon ang pagpangalagad. By the way, happy watching and listening to Kapaglaom Divin ala Hinyo. No? Good morning sa kanimo Kapaglaom Divin o sa tibok ng mga pamilya. No? Okay. So, ato nang sugdan sa pagbasa Kapaglaom. Kanunay ako makabasa ni ini nga pulong. Ang kaminyon usa ka luto. Mao na ron usa ka luto no. Doon ay mapildi, doon ay mudaog, no? Okay, anyway. Ang uban, mulihok nga murag mito sa maong pahayag. O ang ilang kinabuhi nga minyo, nagapamatuod nga kini mao alang kanila. Apan ang matuod nga kaminyoon, dili usa ka luto. Yes, indeed. Ang kaminyoon gitukod dito sa Eden. Human sa paglalang ni Adan, ang Ginoo nagaingon, dili maayo nga ang tao mag-inusara buhaton ko siya og katabang. Okay? Katabang sumpay angayan alang kaniya, which means suitable, no? Or kana gyud para gid niya. Sa diha nga gidala sa Ginoo si Eva ngadto kang Adan, ang mga anghel sa Dios mao ang mga saksi sa kasal, no? So ang kasal or kaminyon kapag laom sa una pa ni dito nagihimo sa Eden, no? So which means usa ni ka sagrado nga butang. Okay? O apan may pipila lamang nga mga magtiayon ang hingpit nagkahiusa sa diha nga ang seremonya sa kasal gipahigayon. Bitaw no, nowadays grabe pud kayo ang maong kaso labi na ning mga kaminyoon, no? Daghan kayo ang nagbuwag doon ay mga tungod sa mga third party or kanang mga wala gid magkisinabot ba, no? Sahay mo gud kining kung usa sa mga butang nga mga hinungdan nga di magkisinabot kining garbo, no? Kung wag gyud magpaubos wala gyud. Okay, padayon ta. Ang mga anghel sa Diyos mao ang mga saksi sa kasal, apan may pipila lamang nga mga magtiayon ang hingpit nga nagkahiusa sa diha nga ang seremonya sa kasal gipahigayon. Ang matang sa mga pulong nga gilitok alang sa duruha nga sinaaray wala naghimo kanila nga usa. Sa umulabot nilang kinabuhi mao ang pagsagol sa duha diha sa kaminyoon. Himahimo kini nga usa ka malipayon nga panaghiusa. Kung ang matag usa muhatag sa usag-usa og tinuod nga pagbati. Sa kasing-kasing. Mao ni siya sekreto. Apan ang panahon nagtangtang sa kaminyoon sa romansa diin ang imahinasyon nagtabo niini. O dayon ang panghunahuna nakasulod sa hunahuna pinaagi sa mga sugyot ni Satanas. Wala kita maghigugmaay sa usag-usa sumala sa atong gituuhan. Apan kini sa hunahuna ayaw pagdugay niini. Himua nga ang matag usa malimtan ang kaugalingon magdumili sa sagup sa mga idea nga si Satanas malipay nga imong mahalon siya mubuhat sa paghimo kanimo nga matahapon, no? Para bang manggidudahon, okay? Abughuan sa matag ginagmay nga butang nga makahatag sa labing gamay nga higayon, aron sa pagpahilayo sa inyong mga pagbati gikan sa usag-usa, no? So mao na usa na sa mga mahimong hinungdan
Kini magduda ka, nya kining silos, no, abughuan sa matag kanang ginagmay nga butang gud. Mo dangat na ngadto sa dako, no, kung dili dahil ma-resolve. Okay? Sa diha nga ang panaghigugma ay mawala, himua nga ang matag usa maghuna-huna dili sa usa ka sentimental nga pamaagi kun sa unsa nga paagi iyang himahimo mga ang magtiayon nga kinabuhi makapahimuot sa Dios, no? So dili gini kalayan, which is true, no? Dunay panahon, no, nga kada bang moabot ng kada bang mawala ang panaghigugmaay, no, sa unsa nga mga rason. So ayan na dugaya, ayan i-resolve na and then himua gid ang pinakamaayo nga paagi aron makapahimuot sa Dios, no. Ang kinabuhi mao'y bililhong gasa sa Dios. Yes, indeed, gyapon. O dili angay nga usikan, no. Atong balikon kapag laom, no. Ato siyang i-highlight. Okay. Ang kinabuhi mao'y bililhong gasa sa Dios, no. So mao gyud atong itanom sa tong tagsa-tagsa ka hunahuna. Mao ni siya pinakanindot nga gasa nga nadawat kanato gikan sa atong buhi nga Dios, no. Wala sugyot rin nga dili ni angay nga usikan sa hakog nga mga pagmahay o mas dayag nga pagkawalay pagtagad o pagkadili gusto. Wala mulin ganito sa mga suicide, no. Just because of kanang mga selos, no, nga wala gid ma-resolve tungod sa mga pangaduha-duha nga o dili pa jud kay klaro. Okay? Muna. So himua nga ang bana ug asawa mag-istoryahanay. Kini sa mag-istoryahanay sa gud ang bana ug asawa. Na maayo na kayo niya mo kalit nagkalikoy, no. It's either ang bana or ang asawa ba, no. Nya kini na maglalis na dayon, no. So ang tambag sa diri mag-istoryahanay sa tanang butang, no. So angan gid siyang hisgutan. Like for example, doon na kay pagduda, imo dang iklaro nga to sa sagtuo dayon sa mga nadungog nimo. Or doon na kay mga katahap, no. Or nagselos ka, no. So angay daan nga istoryahan before ka mohimo og lain nga lakang. Okay? So, bag-uha ang una nga mga pagtagad sa usag-usa. I-refresh, no? Hinumdum po nakahimo sa daimig ka ng marriage sa lutupa, no? Nalimutan na kung sa itong tuiga. Anyway, padayon ta. Apan niini nga buluhaton, pag-amping pag-ayo nga ang bana dili mo ako sa pagsugid sa mga sayop sa iyang asawa o sa iyang bana o sa asawa sa iyang bana, no. Each either asa na. Okay? So maningkamot nga kamo mahimo nga ang matag usa kaninyo alang lang gyud sa usag-usa. Mao gyud na. Og ang bugkos sa kaminyoon mao ang labing maayong bugkos. Ang imong panimalay mahimo nga simbolo sa langit. Okay, daghan kayong salamat sa maong pulong nagapahinumdon usab kanato sa mata usa. Dili lang ngadto sa mga minyo, no. May man sab sa mga wala pa maminyo o kaminyo una. Okay, no. So even ang Lord, even ang Ginoo kapag laom nasayod na gid sa ngadto sa mga matag usa nga dili gid siya angayan. Well, kung imo siyang basahon, no, kung inyo bang nabantayan nga for the first time, no, ako nakabasa ko kagabi pa, no. So mao to hinungdan nga wala ta ka suporta nga to sa right after sa tong declaration, no. Wala ta ka suporta sa tong first night sa atong health seminar di sa Barba nga kipahigayon tungod kay naghimo po tani sa basa nako. Pilmiro gyud ako pagbasa. Para nako, this is the first time, no, nga nihisgot ang Ginoo nga dili maayo.
Kay kung makabasa ka sa tibuok kasulatan, puros ginamaayon, labi na sa iyong panghimo, puros perpekto, no? Buot pasabot na kung wala ang Dios, wala gyud maayo, no? So nining higayon kapag laom, first time ako nakit-an nga dili maayo ang iyang na or atong nabasa, no? Dili maayo tungod kay nakita sa Dios nga dili maayo ang mag-inusara ang tao. No? So sa mga nangita diha og kapika sa kinabuhi, sa bag-ong naminyo as well, no? Dako kay nga message na hinumdum dahi ko dito sa Camotes sa atong natambungan kasal, no? Ang kaminyoon kuno doon ito nagkomento nga ang kaminyoon kuno mura kuno sardinas, no? Naunsa na kay maablihan, usahay dili. Okay, well anyway, ang kaminyon usa ka sagrado nga butang kapag laom, no? Like sa atong nabasa earlier, ang kaminyon gihimo una didto sa Eden, no? Even ang mga anghel mo yung mga saksi, no? So buot pa sa buot usa ni ka sagrado nga butang, no? Og tambag sa Dios sa matag usa, no? Sa panahon dunay mga kabingkil, no? Dunay mga pagduha-duha, dunay mga kining kaselos, no? I-resolve gina sa pinakamaayo nga paagi, no? Kung doon na mo'y basahon diha nga kanang courtship and marriage, maayo kay na kang Van Pelt kung dili ko masayop, no? Dugay na kita nagbasa sa dana, no? So kana naidaghan kay nga mga tambag ni ana. Okay, so anyway, balik ta, no? Mao na ang kaminyoon, angay gid siya nga sa atong gibasa, angayan lang gid mo sa usag-usa, no? Sometimes or even oftentimes kapag laom ang good, dunam koy mga butang, dunay mga higayon, even mga higayon nga ang atong gipangita ngadto sa atong kapares, makita nato sa uban, no? Ayaw pangitaan dito sa uban, pangitaan sa mong pares. Okay, kay mao man na imong pares sa giingon na sa atong nabasa, angay jud nga na ang usag-usa, angay lang gid mo sa inyong duha. Okay, no? So mao na usa sa mga mahimo niyang hinungdan og ang Satanas ang kaaway malipay ni ana. Sama sa itong nabasa nga paglaom. So kanang i-resolve kanang kanigong pagkigstorya gyud na usa na sa mga maayo or epektibo sad nga pamaagi aron ang mga gagmay nga mga kabingkil, mga gagmay nga mga kanang pagselos, no? Ma-resolve daan, dili na nato pabuton pa nga abot na to sa kanang dako na jud kayo nga mulid sama sa to nabasa, mulid na nun sa panag adunay uban gali mag-suicide, no? So mao na pahinamangnuan ta nga ang kinabuhi mo pinakanindot nga gasa, no? So anyway, ato lang bantayan kapag laom, no? Usag-usa ang paghigugmaa nga ginatong i-refresh ngadto sa tong asawa or ngadto sa tong bana, no? O maingon man as well sa atong mga isig ingon, isig tawo, no? Like I always said, kung nahigugma ta sa Dios ato sa ginhigugma ng atoang isig katawo, no? Kaya mao man sama sa itong mambasa sa Biblia nga mo na usa, mahisusama ang iyang kabililon. Well, now, naghiskot man din og katabang kapag laom. Don't get me wrong, but ang but pasabot diri nga katabang, dili ng katabang nga kanang inyong helper sa balay nga sa imong paminaw ubos. No, dili. Equal ang asawa kapag laom, no? Or ang mga asawa. Kay though gikuha na sila sa atong gusok mga lalaki or adan, equal ang pagtagad ana. So anyway, dunay pasabot gid diri nga katabang, no? Sama sa makita sa Salmo nga ang among kalag nagahulat kang Jehova, siya mao ang among katabang o ang among taming. Manibot pasabot ana.
Another nga verse nga makita ka pa sa Salmo, apan ako kabus ug hangul, dumali ka kanako o Diyos, ikaw mao ang akong katabang ug ang akong mamamawi. O Jehova, ayaw paglangan, no? So mao maribot pasabot sa katabang, no? But yung ka nga kanang under nimo, no, it's dili na siya maayo, dili na siya sakto po, no? So ang asawa equal rin ngadto sa bana, no? So imo siya ambot pasabot ng katabang mo, imong kanabang imo bitong kakuyog, no? Or katabang mo sa pag mga plano, no? Dili na but pasabot nga ubos siya, no? So kung naamang mga bana nga naghunahuna na, please wag tanga ka na sa inyong unahuna, no? So inyong asawa dili na kanang ubos ninyo, equal na siya og kanang diha sa panimalay, no? So again, kung aduna tay mga pagselos, aduna tay mga ginagmay nga mga pagkatahap, mga duha-duha, no, sa sayo pa ato ganang i-resolve daan together sa atong buhi nga Dios, no? Mao gani atong ipatiwala, ipatunga, no, siya aron sa ingon niya ang atong kaminyoon mahimo makapahimuot ngadto sa Dios, mahimo siyang samo sa atong nabasa, mahimo siyang simbolo sa langit, no? O ngadto man sa mga kanang atong isikataw while kinabuhitan ning kalibutan naso. Hinaot pa nga niining takna atong mapamalandungan, no? Ngadto sa atong tagsa-tagsa kagalingon nga ang atong asawa equal, like po sa mga bana, no, og ato siyang kanabang atong tagaan dito dakong bilisan, no, ang kaminyoon. Kay kaminyoon usa na kasagrado nga butang kapaglaom. So kinis kapaglaom GC nagaingon, for wisdom is better than jewels, no? Makita ka na sa Proverbs 8 verse 11. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Visayan Conference President Kapaglaong Pastor Charles Nogra, Communication Director Kapaglaong Pastor Leylord Aranguez, Station Manager Kapaglaong Pastor Efren Ortigue, and ang atong Production Manager Kapaglaong Pastor Dwayne Morphy Clavis, og sa tanan nga media missionary sa inyong makanunayon kay nga pagsuporta sa atong istasyon. Pasalamat sa ta sa atong technical Kapaglaong Lawrence, no? So mag-ampot mahigugmaon nga Diyos, salamat sa imong mga pagpahinumdum. Salamat sa imong mga pulong. Ug salamat sa o Diyos sa maong kaminyoon nga imong kining gihimo nga pagbugkos sa usag-usa, nga angayan ra gyud sa usa ug usa. Panalangini ang tanan nga mga kaminyoon, ang tanan nga mga magtiayon, mga dugay nga magtiayon, maingon man sab sa mga bag-o pang nga nabugkos diha sa kaminyoon. Ang ilang gugma mahimong magmalambuon sa usag-usa. O ayaw tugot o Diyos nga ang paghigugma sa usag-usa mawala. Hinunua panalangini kini mahimo kining simbolo sa panaghiusa sa mong dakong gugma sa maghihatag sa matag usa kanamo. Ug ngadto sa mga nagplano Ginoo, panalangin usab sila, matagan mo sila og angayan gid sa ilang kaugalingon. Hinaot pa nga sa kanunay ikaw magagiyaw Dios sa mga tanan nga mga magtiayon, sa tanan ng mga kaminyoon, sa mga managplano nga kini mahimo kining simbolo sad diha sa langit, o mahimong sumbanan samtang kami nga magakinabuhi ning gubot kay nga kalibutan.
Amo kining gitugyan niya kanimong tanan. Hiusaha kami sa mong gugmag panalangin. Amo kining gisalig tungod lamang sa gamong ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Dios ug manluluwas. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa minsay sa paglaom nga si Jesucristo mo balik.